Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Nelbs Vlogs. Don't forget to subscribe me guys. Huwag kami skip ng aking ad. Hello Luzon, Visayas, Mindanao, mga bayot around the world, mga OFW. Hello, kamusta kayo dyan? Si DJ Maki Helmut, hello, from Bremen, Germany. Ang mga supporters, viewers ko, si Violeta Badao, si Lovely Obregon, si Odessa, Odessa, hello. Og si sa patong uban, kalimot tinuon ko eh. Karon magkaon kog maniud to ta, narang kanon sa episode under adobong manok. Manok ba ni? Adobong manok. Yama-yama ta mga bayot, kapakapa ato ta pakapaka. Papak, pampam, yami-yami, chami-chami. Magugas sa akong kamot nga. Sabi ko sa putag, Father, the Son, the Holy Spirit. Okay, let's eat. Unang subo sa inyo. Nako dito sa kwarto, kainit kasi gawas. Buang ko. Paano? Ang manok, nga adobo. Kilogger na lang bayot. Ano pagkakaarte? Pangako na mo. Um, Kinabul na ta bayot. Nakakaarte kay. Busog ang panahon karon. Kung kanon tong dalahan mi ito sa ero.
Ilok drip. Apa? Namanya lang sa akin, ilok. Yung subakan on sa akong ilok. Bakit ano niya? Basta sa Diyos. Ay, Ginoo ko, nabasugan ako. Daghang salamat sa pagtanaw sa akong vlogs. Medyo ngit-ngit gamay kayang suga na sa nakabuok. Na, sud nahubos na sinaw. Na ang kini kahang kanon para na sa akong iro ang sobra. Thank you, excuse me.
Okay, salamat sa nagtanaw sa akong vlogs. Abangan niyo pa ang mga next vlogs ko. Don't forget to subscribe me at saka mag-skip na aking ads. Hello mga FW tanan diya, okay ra mo. Ang napunta nga okay ra mo diha. Thank you so much sa lahat. Hello guys. Bye bye. Thank you. Mwah. God bless.